tulog karon kayo ang gisulti ni Kristo nga miingon siya sukad sa pagwali ni Juan hangtod karon ang gingharian sa langit nahiagom sa mga mapintas nga pag-atake ug ang mga pintas nga tao nanlimbasog sa pag-agaw niini. Kasabot mo ani? Nangamatay naman tingali mo. Oo o dili ray o anyong tubag ba? Oo o dili. Nakasabot mo o wa? Parihata, wa sa ko kasabot. Ato laning suwayan o pamalandong. Sa atong unang pagbasa, niingon ang Ginoo, ayaw kahadlok Israel, bisag mural kag ud, tabangan tika. Imong giukon ang imong mga kaaway. Bisag mural kag ud, kay ang imong kusog, o ang imong kalig-on, o kalagsik, dili nagikan nimo kung dili gikan nako. Ang pasabot ani mga igsoon nga warning ni Jesus nga kung mosunod ta niya o niya atong paharion ang Ginoo dinhi nato, mahiagom gyud ta sa mapintas nga pag-atake. Ana, mailhan na nimo ang tao nga tinuod yung tarong kay mao gyud nay atakihon. No, tanawa. Susiha ang mga nanghitabo. Tanan gyud nga nagtinarong na nagsunod sa hustisya, kamatuuran o kabalaan sa kinabuhi, nahiagom Dios mapintas na pag-atake. Bisag inyo pang subayon gikan ni Kristo, kung sa may hitabo ni Kristo giatake. Si Mama Mary hangtod karon giatake. Di ba? Mga santos giatake, gipangpatay. Basta musunod tas Ginoo, atong paharion ang iyang kinabuhi din hinato, kay mao man na ang iyang gingharian, ang iyang pulong atakihon gyud tas kalibutan. Kinsa man roy giatake, Bongbong Marcos o Duterte, Pinoy, Leni Robredo, tulom na sila kabuo karon. So sayon ra kayo na nato analyson kinsa nang gisigihag atake maunay nagbuhat og maayo. Kay gitagna na ni Kristo. Gilingi ay mong tupad. Ing nananay nang atake nimo. Nanana. Wa ni atake nimo, pasabot wa ka magbuhat sigon sa gingharian sa Dios. No na. Wa ka nagbuhat sa kamatuoran, wa ka nagbuhat sa hustisya o kabalaan. Kay kani manggong kamatuoran, sakit na siya para sa mga bakakon. Unya daghan mang bakakon. Parehaan na rong mga bakakon nga nangawat sa atong panudlanan sa nasod, nagkorupsyon. Sakitan man na sila na imusultis kamatuoran. Atakihon gina nila, ila ginang pahilumon. Kay ila man yung tigbabaw ang bakak. Karon napaday gahisgot diha sa ato mga dagko bahin sa flood control nga scam. Wa na di ana ila nang gilipat-lipat na rislaing mga isyos na nasa isyo sa pagdakop ni Bato de la Rosa, ana ang isyo sa kanini ang mga sana immediate bills nga wa na kunoy political dynasty ipa-approve na kuno na lipat-lipat na lang na naawin kanus apasad ka na ma-approve na haro-haro lang kita ma-attracted sa laing mga butang ba ana nanasad ang impeachment para sa karong February 2026 kay i-impeach na gyud ang vice presidente ana gyud anha diha dadon ang atong pagtagad unya ang flood control nga klaro man kay ito ghost projects ang uban pang mga kinawat ato kadto mga malitang kwarta ana hay naman to
wa lagi to imbestigaha. Ang mga taong gihinganlan dito, wa lagi imbestigahi. Nya kani hinoong gi-absuelto, di man na absuelto no, gi-approve na, nakapasar na sa audit sa COA, kanang confidential fund sa Office of the Vice President, sigihan yung hisgot. Nganong ka na may itong hisgutan nga gamay raman tingali nag-epekto sa kadaot sa atong nasod, kaning atong ekonomiya karon nag-declare na sa World Bank ang Philippines ning bagsak ang atong kaning ekonomiya. Gikan man tingito 5.7 hangtod 5.1 na lang karon. O ni-advise dayon ang mga officer sa World Bank, give immediate attention and reformation sa inyong economic o sa inyong security system diha sa Pilipinas, labi na gyud in relation sa mga kaning mga baha-baha ana traffic o kaning atong pangawat kaning corruption, kay mao ni ang nakapawagtang sa atong, nakapaubos sa atong mga economic status. Kay ang mga tao manggod mo invest kaning mga dato kung malinawon, why traffic, kana bang mo ginansya sila. Ang traffic palang daas Pilipinas, makaalkansi nas negosyante, punan pagyud aning sigig baha. Kaning nahitabo ron nga ng mga kompanya nga gipangsud sa tubig, SM, Virginia o guban pa dinhib nangasud sa tubig. Dugay kay kadako nimo ang nag-alkansi. Di ba? Nya wa gid na nila hisguti karon, wa gid na tagaig immediate gyud na kanang ipenetrate gyud ba? Pangtaktakon man hinoon ang mga witnesses o uban pa, mao na kung magbuhat tas matarong, atakihon gid tas kalibutan. Na kadto ganing pag-rally atong pre-rally, starring mga nga nako didto. Father Siano Obod, why side with the corrupt? Nangandoy gyud ko nga kadto siyang kadada atong placards, kadwati unto siya nako karon, magistorya unta mi nya iya kong istoryahan unsa may gibasihan niya atong mao nga statement. Iya sa dontang isulti ba aron kay bawo sa tang mo comment og tinuod bagyong ni side ko sa corrupt. No. Kanabang ditsoon lang kag hatag og judgment. Unya kusog is lang maingon due process, ang EJK ni Duterte, why due process? Ako ni agi day kog due process, gihusgahan naman ko, why side with the corrupt? Nya iwarawara pa. Na dito due process, nakig-istorya dito sila nako, kaila tong matawhana. Ana. Mo na usahay maunay tas ato kunuhang advokasya, kananta maingon ka avoid corruption, unya otro sa dieng nangurakot, mahiya naman kayo, unya basig naapil sa kas mahiya naman tayo. Ang ikaduha kaning buhat sa hustisya, kadaghang inhustisya sa pagka-assign ako sa prison ministry 5 years. Pagkadaghan sa napriso nga ang kaso wa gyud matagai dayog atensyon, na ay nagpuyo nagtag 8 ka tuig, tag 10 ka tuig, wa pagyud matagai og judgment. Kanon gani na nasay na naghisgot nga ngano man nga wa man gyud desisyon og unsa ba i-detain bagpadayon o unsa man gyud kaso nga gi klaro gyud ba wa pa may hearing gyud ang atong former President Rodrigo Duterte dito sa ICC. Siyam naman kabuan nag-detain man lang siya dito, wala pa man gyud klarong ingon sila paspas dito ang hustisya. Mura mag gisigihan lang siya dito papuyo. Di ba? Mura lang siya gigamos dito ba? Wa may klaro. Dugay man kaayo sad ingon na maayo ng ICC. Parihara mas ato din Wa may klaro sad na ingon man ito September 21 so nang ka gidakop og Marso, September 21 pa ang konsa, daghan pa man gunang i-process. Oh, may laki man ka ng ICC.
ipalutaw dayon ang hustisya. Uy, way klaro oy, ang 30,000 nga EJK cases ko no, 43 ra di ang gi-file unya sa akong nadongga social media. Tulo ra man ting ito kabuok ang naay witness unya murasag ni back out. Unya klaro di na. Nya sige lang gyapong priso. Ingon ana ang hustisya sa atong kalibutan mga igsoon. Basta mapriso lang ka mo na importante. Di na importante mudagan ba ang imong kaso mo progress ba na to know the truth. Bahala na basta mapriso lang ka kay kontrata. Ana. Di na mo'y gustos Ginoo. Tabangan nas Ginoo. Unya kining kabalaan maghisgot tag kabalaan sama anang paglikay sa sala na kontrahon kas kalibutan na yun. Pintas kayong kalibutan. Si Jesus naghisgot ni Juan nga magbubunyag. Siya way sama ni Juan nga magbubunyag sa tanang mga propeta. Siya si Elias nga mobalik nagitag-an sa mga propeta. Si Elias gidato sa chariots of fire. Wa to siya namatay pero gilutos to siya maayo, gikontrahan tog maayo sa mga hari kay nasakitan sila sa iyang gipanulti. Si Juan nga magbubunyag gipriso sad sa hari nga si Herodes og nisangko gyud nga sa pagsigig hisgot ni Juan sa sala ni Herodes labi na gitong iyang pangabit sa asawa siyang igsuon nga si Herodias nga iyang gikabit. Giputlan gisliog si Juan o gibutang sa bandihado ang iyang ulo. Linyay mong tupad na gusto pa kang mabalaan. Hindi ba? Linyay mong tupad ba na gusto kang mabalaan? Putol ginaliog nimo. Mausad na ang gisangyaw sa mga apostoles. Ana nga putol ang liog kanilang si atong patron San Juan Santiago Apostol. Mao biya ni unang giputlan si Herodes gapoy gaputol ani nasunod ni Juan nga magbubunyag. 7 lang katuig human namatay si Jesus. Mahug og napo katuig human namatay si Juan nga magbubunyag. Putol sang liog ani niya. Mosunod mong Santiago. Duko-duko ra madayon. Aron di mo maputlas liog palit na lang mog slat. Lingay mong tupad ina mas maayo ra mamalit slat kaysa makuanay maputlan tas liog. Kabalaan man gyapon na kay ang atong meaning sa slat kay unsa to? Sacrifice, love, offering and treasure in heaven. Na palit og slat. Ato mong i-update ha. Ato mga slots karon kay dugay-dugay na kung wa ka-update ninyo da. Ang atong grace, ang atong halin niabot nag ang kaning grace og wa pa mo kibaw pa nalimot mo ani ato ning slot na atong ibayad atong previous na tong project dito sa San Vicente nga hangtod karon napatay balance wa mabayre. Ato man tong gidadin kay ato man tong project online o territorial parishioners. So 97,882 na ang atong halin, napay 602,118 ka slots nga available tag 100 pesos per slot. Doon na ni 70 slot challenge nga tag 7,000 per challenge, 282 na ang atong nadawat. Ang atong PPSC kaning atong gigamit dinhi sa atong pag-renovate, sa paning uban tong gipang-ayo, gipang-tukod aning atong parokya, atong halin 74,150 na ka slots, napay 25,850 ka slots nga available. Ang atong DPR para ipangtukod na ni natog balay, ang total gid natong nadawat niabot nag 33,735 nya gikuhaan sa atong gihatag dito sa Northern Cebu o sa ato sang pagpang-distribute sa mga
kaning mga goods panahon atong nanghatag tag mga ayuda, ang nahibilin 22,541. Makahimo na taani og mga 38 kabalay. Mura mamugwa malipay atong pakpakan no yang namalit og slot. No, og usa sa nakapatats nako nga nipalit og slot sa DPR mao ang atong bag-ong arsobispo sa Sugbo, si Bishop Abit Oy. Niangkon siya 5 kabalay. Salamat kayo Bishop Abit, ako tong giingnan. Siya na kana ganing nadawat na nimo padre, nangayo pag sorry padre ha kay murag nalangay ang akong pagpadala da. Ana. Iyampo nato ang atong kalahorong arsobispo naning kamot gid siya paghimo sa hustisya, sa kamatuoran o kaning kabalaan sa kinabuhi. Muna atakihon sa gina siya sa kalibutan. Pero malipayon magkaignaong archbishop, makadasig man nato. Pero atong iyampo, kay ato man na siyang papa karon din sa archdiocese. Unya ang sweet notes, inyo daing kalimtan. Bila na lang kaadlaw, countdown. 3 na lang kaadlaw, karong Domingo na. So, palit na mong tickets ha, basig mahutdan mo. O, mupalit mong tickets, ma-practice na ninyo ang hustisya, ang kamatuoran, o kabalaan. Ngano man na pader, unsa may hustisya, parishioner good ta, fundraising good ni nato, online o territorial parishioners, ato gining tabangan. Pila ra man ang 300 pesos para sa general admission, nga nakay arang-arang nga budget, ari ka sa bronze 1,000 pesos. Pila ra man gid na? Ari kag 2,000 para sa silver o kaha 3,000 para sa gold. Day akong gibaligyaan, ingon dayon ko, palit mo ticket sweet notes. Yeah. Tagpila man pa der. Nako, unsa may inyo? Sa akin na lang general admission. Nako, 300. 300? Ano gunas 300? Oy? Pila naman nakakilong bugas. Nga ako din siyang giingnan. Istorya ragod-tagod. Ano gon ang 300? Kanira bang ighatag ni mog 300 para ba yan na sa simbahan? Nya kay para man sa simbahan, para nas Ginoo. Kinsa may gahimo anang imong mata, kinsa Ginoo. Nako, nagbayad ka ana, nako libre na, musugot ka, di ka mo palit og 300 nya inig kaugma, mabuta ang imong tuong mata. So usod pa dir, nako tanawa, di man ka gusto, may pagmopalit kag 300. Kanang imong dunggan, ang imong dunggan, kasi gahimo ana nga makadungog pa ka. Ha? Ang Ginoo, nagbayad ka ana. Tanawag mabungol, bisag pikas lang nimong dunggan. Dako ikagasto, sobra 300 pesos. May pagmopalit kag 300. Kay matod pas Ginoo, ako kang protektahan, basta suod ta. Di ba? Kanang imong tiil, na makalakaw ka hangtod karon din sa simbahan, ikay nagbuot ana, tanawang magangre na, maputol na siya, okay ra nimo? Gamay ra kayong 3,000 oy, igasto ana. Si mama gani, wa gito maputlis tiil, kay giingnan ko sa doktora pagdayong putol, pag anda mo 350,000, nako ha, putlon pa 350,000 pag anda mo para lang maputol. Unsa na ka ang pag-ayo? Ang pagputol lang 350,000. Unya imong ihikaw ang 3,000, tanawag matuno kas unahan, magangreen ka, ala patay ka dia, putlan na. Ingka manunglo sa kapade, wa man ko manunglo. Ang ako lang ba, kung atong ihalad sa Ginoo ang atong pag-share og atong financial capacity, nganong imo mang ihikaw ang gamay kayong kantidad na ang Ginoo naghatag manatog dako kaayong grasya.
Inigari ni mo diri ang imong mata makakita sa sweet notes. Mingon di ka, salamat Ginoo, makakita pa ko. Kadakong grasya. Makadungog kas ilang mga kanta, salamat Ginoo kay makadungog pa ko. Kadakong grasya ani, di ni mabayrag 3,000 oy, di ni mabayrag 300. Unya kay nindot man ang tukar, makasayaw ka, makasadsad ka diha. Salamat Ginoo, makalihok pang akong tiil. Di ba? Dili nga imong tupad. Ingna kakita pa ka. Mananaw ta. Ingna. Makadungog pa ka. Mananaw ta, maminaw ta. Makalakaw pa ka. Manambong ta. Kanus apata mangandoy ana. Unya nagmag-agas na atong laway, mag-ana na kadere. Magsige na kaglabay sa imong tiil ana, pati nang lisura ilakaw. Ayaw, ay naghuwata. This is the time, 3 days from now, dili ka masakit. Iguman sa concert, mamatay ka. Inig kamatay nimo, igadto nimo sa langit, moingon ng Ginoo, namatay ka, kay wa ka ni kaon og 3 ka adlaw, kay haron ipalit lang gid nimo og ticket sa sweet notes. Congratulations, naa kay dakong treasure in heaven. Arita diri maminaw sa mga awit, sa mga kirubin o mga serapines. Makita na nimo ang kanindot sa langit o mabati nimo ang akong tingog in eternity. Nindot ano? Wa ka ni palit. Nabangga imong gisakyan kay nahubog ka. Patay rin ka. Gasto pa kag mga 50,000 da sa sugal. Aboting ka sa langit. Ngayon dahil Ginoo, wa ka ni palit og ticket, nagsige noong kagluling hayaw, adto kas impierno, masunog kas kalayo. Ang imong mata musiga sa kasakit, ang imong bakba mo kagot sa kasakit, ug ang imong tingog magminatay sa kasakit in eternity. Last na lang lingi sa imong tupad. Ingna mamalit na kata. Ingna ba? Ingna kay nakapalit naman ka pamaligya. Mga igsoon, ang katilingbanon nga buhat labaw sa atong personal. Pero ato na ganing iunahon ang atong personal nga mga kaayuhan. Unya ipakapin nato ang katilingbanon mao ginay gidangatan karon sa Pilipinas. Kasagaran sa atong mga leaders, giuna ang ilang kaugalingon. Luoy kay ta. This is the first time nga ang corruption purtig yung dakoa, trillions na. Unya way mapinpuin pa nga mga utok. Grabe gyud ni kaayo. First time pa ni nato nga ang baha ni patay nagdaghang mga tao, kada uwan baha gyud. First time ni unya napamatud-an nga duna day dakong scam sa flood control. First time sa atong history. First time ni nga ang atong dollar ni abot na og ang atong piso against dollar mga 60 na. First time ni atong history. Og first time sa atong history sa Pilipinas nga ang atong utang in 3 years ni abot dayon og nakautang ta in 3 years kuno sa ilang record og mga around 5 trillion. First time ni nahitabo. Kasagaran sa mga niaging mga administrasyon, mahuman ang ilang term, mo increase lang 6 years, mo increase lang tag 2 trillion, 1 trillion, and ana. Karon pa ni nahitabo. Ngano man, klaro kayo ang ato mga leaders, ang ilang kaugalingon, di inyong tanan, ang ilang kaugalingon mo'y giuna before the nation. Mauna siya'y corruption. Dinhis ato, sige lang, panidi lang ninyo kung ang akong giuna, ang ako bang kaugalingon. Sa inyong tanaw, kinsa may akong giuna, ay nalamog tingog. Obserbahi lang, o mailhanan na ninyo. Manindog na ta.